Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Lola Ken, nahibaw ko. Nalipay ka puti nga, wa na ang mga sondaw. O wa sabta nila makik. O sawa, naunsa man ka, nganong murag misayaw man ka diha. Oo, sayaw, nganong imo man nagipatungod ang imong, niray na santan. O, pahawa diha, oy, naunsa man ni siya. Hala! May buka na ang mga mata sa Rayna! Sawa, puti, nabuka na ang mga mata sa Rayna. Pero, tutok man ni siya sa atop? Mahal nga Rayna, nakabati ba ka na ka? Mahal nga Rayna, bulan, nagipiyong na sa gununan ni imong mata. Mahal nga Rayna, buka pagbalik ang imong mga mata aron malipay sila sinikay inig abot nila. Nikay. Day, muhay yun na ta, day. Kagabihin naman. Kanina natin si Gagan ba? Tasa kayo. Kapoy na. Sige, mamahuay una kita. Salamat na mihunong mo. Binakuga, di na muhuway. May hayag imong bolsya ni Kay. Muhayag ang perlas sa dagat kung mo gabi inoy ibo. Kung ako siyang inon nga muhayag. Kamhanay kuday ka ng mong perlas. Pero, mas kamhanan ko no ang itong nga pirlas na eh. Diba? Kika may gaingon. Ay, oo. Klaro kaayo nga may gahoms kang ngit-ngit ang perlas nga itom. Busa, kinahanglang dili kini makuha sa barangan. Aw, kung ikaw ang magkuha sa pirlas nga itong ni Kay, magamit yun mo sa katarong, di ba? Oh. Seryoso na kung nulti na? Mura kung niliding man ni sulti ito na? Layo pa ba kita sa inyong tribo, noy ibo? Wala lang. Nakita ka na nga kanang nagdagtong nga kakahuyan. Sa ubos, mao ka na ang among tribo. Ganun dali ram kitang miabot na eh. Tungod kay nanglaktot kita kagianan, toto. Tuod no? Dali na mo. Kinahanglan masusisab na to ang kahimtang nila ni Lola. Tara! Lola! Ige! Tubag na yun! Kung baan ko di ka katubag niyo na! Ige! Ay, salamat. Aray, Ige. Nang wal batasan akong ikaw karon na. Salamat ang tao nga ni Ana mo. Ug mura jud kog mamatay sa kakulba nga wa pa mo. Anong sa may naitabor, Ige? Ngano wa na magkitahod na. Ngano man nakitahod na. Kasi naitabor nila. Ay, kuan magod ka nang may agi jud din ang grupo ni Haring Burak. Ay, may nalagani kay abdi kayo ang sawa nga midasaray na sa taguanan niya. Kay kamis puti na nago sa mas kasagbutan. Salamat in taon kay wa mo madakpi. Aw, abdik man. Pero, ay, kanang may maayo na akong balita niya. Kanalo lamon, sakto ni mo isugat mo mayong balita. Saman, may makaon diya? Aw, niya na ng kaon, toto. Aba daw, leading man kayong palabi. Leading man ka. Ay, pagpadako kaon, ay, kay makingko niya ng leading man ka kung dako kag kaon. Ya, bati pakagnaw. Grabiha, Ige. Awaw, batasan. Mubo na matawag isulti la. Kaon na mo na ta, daga May nagsulti. pamati una mo. At Mati. pag sigbuka ng baba niyo mo diha. Ige. Paminaw mo. May buka na ang mga mata sa Rayna. Pero
mahal nga rin na. Nagmata na ka? Uy, nagpiyong man lagi na. Ge! Ije! Aray ko dali. Ikaw, mitukar na sila mong kabut-buto na. Anong mingon ka nga, mibuk ka ng mata sa rin na, mipiyong mo lagi na. Ay, may ingong bitaw ko nga pero. Naganagan naman dayon mo. Yan naman dayon mo din. Hewa pa ko kato istorya. Sa gani, tabuas. May buka lagi. May buka ganina. Unya, may piyaw na sa balik. Sigurado kasi mo nakita la? Na sigurado lagi ang taon ko. Oy, nakakita man ganina si Sawa. Oh, putan na. May gutingog na. Putan na, bitin. Tinuod sa wa? Wawa! Awa! May tando ang Sawa. Mahal nga Reyna. Salamat nga may bukang imong mga mata. Nakabati ka ba na ako, mahal nga Reyna? Pagkit ami, nga mabuka og balik ang imong mga mata. Mahal nga rin na. Basin og natuglo na sa balik. Uy, muna piyong. To, kinahanglan mangandam ta sa tumpana. Oo, asa na masab mo? Kinahanglan masundan na mo ang barangan la. Og mapugnan nga dili niya makuha ang perlas sa buki dito sa bulkan. Uy, ayaw na lamig ibilin din hini kayo. Ay, Pero la, risgo kaayo kung dadon mo na mo. Kau, lakaw dito, kau. Hindi mo ka gusto pabilin. Lakaw kami pabilin rin. Lakaw dito. hasong sa bayo mabilin din ito. Ikaw la. Ay, sam ka na. Lagi pagigay sa mong ugod. Pabilin lang mo din. Naroon mga kuyog nyo din. Magabantay ninyo. Sam ka. Hey, Nikay, may pakita ko ninyo. Unsa man na, Noy? Bitaw na unsa man na? Sunod na ko, Nikay. Noy, unsa man mo ipakita ni mo, no ibo? Kana, Estatuang kahoy? Lo. Nikay! Ikaw mo na! Nikay, di ko may tabong masayop ko. Ikaw ginamong statua, klaro kayo, oh! Nagbuhay mo lang daan! Noy, ibo. Nganong naaman ka ng estatwa, ha? Ha? Diin man ni mo makuha. Hala, mga mata sa statua. Oh, pares og kulo sa imo mga mata ni kay. Itom og puwa. Tuod. Noy, ibo. Kinsa lagi ang nagkulit, ana? ang akong amahan, Nikay. Siya ang magtatambag ni Pangulong Malik. Unsa? Og suot sila sa amahan ni Reyna Santan, diba? Pero, nganong... Anong nakakulit mi sa sinaw ni Nikay, Noy? Ngawam sila magkita? Iwas gumaybaw. Noy, ibo. Kinahanglan mahibaw ko kung ngano nakakulit ang imong amahan sa kong naong, sa kong bayhon. Di na nato mapangutana ang akong amahan. Tungod kay dugay na siyang namatay. Toto, Lola, kanang kinulit. Mao na magbatuod nga taga-dinihigit ko. Yes, kalma lang Nikay. Kanang kinulit, dako na na. Samtang ikaw, dito ka magdako sa tong kalibutan. To, ayaw kalimot nga sinagop lang ko nilang ni Tatay Andoy ug Mama Milina. Aw, ibutang tanga taga dinhi ka. Pero, wa man ka magdako dinhi. Buti ba sabot ana, nga di na ikaw ang gikulit sa amahan ni Noy Ibo? Oh, gusto ba ko ni Kay? Di na may tabo nga ikaw ang mong kinulit, uy. Kung dili kini si Nikay, kinsa man na siya. Ug ngano sa parehas si sagnaong ni mo ni Kay? Kadaghanas mga pangutana nga kinahanglang matubag to. Naglibog na ko. Pero kinahanglan unahon nimo ang pagsanta sa barangan nga makuha ang perlas nga itong. Husto ka no, Ibo. Kinahanglang dili makuha sa barangan ng perlas sa bukid. Nay Adoy, wa pa ka matug. Wapa, Nya, unsa may una-una nimo ning atong lakaw ha? ha? Aw, wa. Mag-agad lang ko sa Reyna. Nay Adoy, kinahanglan nga pahimuslan ta ning higayon na. Unsa man na? Kung kita makakuha sa perlas nga ito, kita na ang labing gamhanan ining dapita ug sa atong kalibutan. Unsa? Mo na. Uy, naghuna-huna ka sa pagtraidor ni Reyna Rosa. Wa man. Nagunaw na lang ko ba nga
nga basin pa di ay kung kita ang swertihon sa pagkuha ini. Aw, kung nakapabor, pabor kanita, ay nga nung dili, kana pa'y magabahanan na niya ta. Mo. Eh, naon sa muna siya, nga nung nasuko pa ron. Dali, atong liliyon sa iyang tin. Tara. Eh, nara siya. Oh, Shhh! Ay, sama. Bastuman. Oh, wala. Bastuman, dalaho ron. Ano man na siya? Gidaman si Reyna Rosa? hala, daman nun sa dinang mga barangan. Uy, mas kuyaw ng ilang mga daman. Uy, kay pulos na tinuod. Unsa? Mikay! Balik ka matub. Anong ka? Dili ko makatuog. Pero maglakaw to ba? Lakaw bitag sa iyo. Kinanangkusgan ka. Nga nawa mo ko'y makita kung hikapon si Reyna Santan. Basing grabe ang gahong nga putos niya ni Kay. Husto ka. O kinahanglan mahibawaan ko ang tinubdan sa gahom nga mipugong si Reyna sa pagmata. Oh. Sawa? Nga numidool ka? Oh, uy. Pasundon ta niya to. Sundan na to siya. Oo. Magkasabot gini ka siliyaw sa wano. Oh, oh. Ah, uy, tuwa sa paingon sa nimutangan sa Reyna. Unsa makiyang nakita sa Reyna? Oh, uy. Sawa? Oh. To. Mm. To, tanawa! Gibuka sa Reyna ang iyang mga mata! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!